Ang atong tema nga pagahisgutan na usab karon, the biblical family at ang pamilyang Pinoy. Kung lumba pa ni pananglit sa dagan, maraton to be specific, kung ang uban mong mga kauban sa pagpanagan misurrender na, kung nagpabili na lang nga ikaw na lang usa, unsa man kahay imong buhaton? Unsa man kahay imong bation? Naara kanimo ang tanan kung mo apil ka ba sa ilang mga sentimento sa pag-surrender usab o makaha sa pagpadayon? Sa daghang mga nasod karon, labing tinuod, usa na lang kanasod uban sa Vatican ang nagpabilin nga maisugon nga midili gayod sa balaod sa diborsyo. Ug kana mao ang atong nasod nga Pilipinhon. Unsa kaha? Ato bang padayonon nga kita modili nining maong balaod? O bakaha mo uban kita sa ubang mga nasod nga ato nang uyunan? Ang pamilyang Pinoy. Sa ato sa Pilipinas, lahi ang atong kasinatian sa atong mga pamilya nga Pilipino. Tungod kay sa atong pamilya, naa ang gugma, naa ang pagsinabtanay, pagdinaitay, pagtinabangay, pagtinahuray. Kung naay masakit, ato dayon nga atimanon. Kung naay nanginahanglan nga sakop sa pamilya, atong tabangan. Nindot gayod nga kasinatian ang ato nga natagamtaman diha sa pamilya. Mao nga muuyon ka ba nga gub-on kining maong nindot imo nga kasinatian diha sa pamilya tungod sa diborsyo? Mao nga una sa tanan ang ato nga pagtuo hilabihan ug hugot kaayo nga ang kaminyoon sagrado. Ug tungod sa kasagrado niini, sa atong gituohan, wa gyud tawo nga makabadbad. Tungod kay usa ka higayon ni ana, ang usa ka Pariseo miduol kang Hesus nangutana. Gitugot ba sa atong balaod ang panagbulag? Miingon si Hesus nga wa. Apan miingon sila ngano nga sa panahon ni Moises gitugot man. Niingon si Hesus kay gahi man silag mga ulo. Sa sinugdan, matud pa ni Hesus, ang lalaki mubiya sa iyahang ginikanan mutipon siyang asawa. Aron silang daw mahimong usa, og unsay giusa sa Dios, dili na pagabulagon og tao. Ang kaminyoon di ay, maoy pag-usa sa Dios sa lalaki ug sa babae. So diha na sa larawan sa Dios nga usahon ang lalaki ug babae diha sa sakramento sa kaminyoon. Mao nga, kung ang panagbulag itugot, mamiligro gayod ang pamilyang Pinoy. Na sa kanindot ba sa pamilyang Pinoy, tan-awa ra guna nga bisan pagani kung makakitag kaaway ang miyembro sa pamilya, naagyod ang paglinabanay. Dili tingali maayo sa tanang panahon nga maglinabanay, labi na og mga kadaot ang mga hisgutan, apan ang punto mao nga na ang paglabanay na ang gugma sa pamilyang Pinoy. Mao nga pagkaanindot, no? Diining atong panaghiusa isip usa ka pamilya. Mao na nga ang pamilyang Pinoy naglarawan sa usa ka katilingban sa gugma, community of love. Ang pamilyang Pinoy larawan sa Santissima Trinidad. Mao nga naa ang paghinatagay sa usag-usa, self-giving. Mao na nga ang kanindot ba anaa gayud sa pamilyang Pinoy. Mao na nga dili nato itugot
nga mabungkag kini. Mao nga hinaot matod pa ni Pope Francis, ingon siya, beware of the new ideological colonization that tries to destroy the family. Ang mga hunahuna karon sa mga langyaw, mga nasod sa nagkalain-laing dapit nga kinabuhi sa kasayon, mao nga ug naay mga pamilya nga nagkalisod ang hunahuna panagbulag dayon. Apan dili kita mudangop ni ana kay dili kana Pilipinhon nga kultura ug dili kana Kristohanon, mao nga hinaot magpabilin nga usa og lig-on ang pamilya tungod kay diha sa kanunay nga pagkausa sa managtiayon, tinuod bisan sa kalisod, bisan sa mga problema, mga pagsulay, kung mulahutay lang yun sila, kini makatabang kaayo sa ilahang mga anak. Maghatag kinig kalig-on o panig-ingnan sa mga anak, nga usab ang mga anak. Sa panahon sa kalisod, dili dahil sila mo surrender, kay nakita man lang ang panig-ingnan silang ginikanan, o ang pabilin nga panag-usa sa amahan o ginahan, bisan pa man sa kalisod, makahatag kinig pagdasig, kadasig, kalig-on sa mga anak ug labaw sa tanan kalipay. Mao nga magpabilin unta ang atong pamilyang Pinoy nga dili gayod mo surrender ug dili gayod mo sanong sa mga hulhog sa kalibutan. Mao na nga hinaot ang pamilyang Pinoy, no? Kita gitawag ang mga pamilyang Pinoy sa paghugpong aron sa ingon kita mutakod ngadto sa uban nga unta ato silang sultihan unsa kanindot di ay kining pamilya nga nagkahigugmaay. Diha sa pamilya makat-on kita sa pag-ampo, diha sa pamilya gitisok ang atong pagtuo, diha sa pamilya nakat-on kita sa pagsimba, diha sa pamilya ana magsugod ang atong kaluwasan. Mao nga hinaot unta pinaagi ning pamilyang Pinoy, kita makatabang ngadto sa uban, labi na kadto nagkalisod sa ilahang pagpuyo, ato silang tabangan, ato silang paambiton sa atong pagtuo ug atong timan-an nga unsay giusa sa Dios, dili na gyud pagabulagon pa og tao. So hapit na ang tuig 2021. So kinahanglan magsaulog kita nga lig-on nga mga pamilya dinhi sa Pilipinas. Mao na nga kung kitay pangutan-on Katoliko, kung lumba pa ikaw na lang usa mo padayon ka ba? Padayon, kinahanglan mula hutay kita bisan pa man sa kalisod tungod kay unahan ni ana ang ganti. Mao ni gitagana sa Dios ang ganti alang sa makalahutay sa mga kalisod niining kalibutana. Hinaot unta ang Sagrada Pamilya ni Jesus, Jose ug Maria magtabang sa atong mga pamilyang Pilipinhon, maglig-on sa atoang pagtuo, mag-protect, manalipod kanato sa mga hulga sa daotan, magbalaan unta kanato. Amen.